morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is January 27. Adi kita yan tulusa late Anaton ikaduha nga baga panabo. Oy, shoutout kita kan Reverend Father Albert Opiniano. Siyempre ang pagpapangunahan ng mayor nira nga minahal Honorable Erwin Cinco Ocaña. Ngan gihapon anira mga bar examination passer. Ito yung ngayon dida bagahin Apostolic Center. So yan nakita, buwadi kita didi maugwad, adi kita didi masulod. Man kira din itla ba? Ha? 130. Uy, barato din Pagka di ka mo tulusa. Uy, pagka di ka mo kung kareg niyo baga pumalitin mga panregalo. Oo, oy, di diha tulusa. Kung hinayot magbe-birthday mga kabataan, bisan mga kalagsan, pwede ka magpa-Christmas party. Adi lang David di may kuan. New terminal itong tulusa. Pag ubagotan po na sir, kay kada kulog na harvest kami sir. Kamote. Inigod man irinig yung pre-promote, mabulig kita. Kay bagulan hira din yung baga nagtatabo-tabo di diya tulusa. Pusta sunod magbubugiyotin din ay mga kabularan. Di, uy, at chorizo Cebu. Ore manira yung tahong. Pusta kita sus magmamaribungin din Damot at makaning ang mga parang tabugi hapon. Damugi hapon at mapakaning ang mga investor. Time check ba doy? Oy! Alas 8. For the second time around, labis happy year. Oy, adi kita yan St. Michael Arcangel Church di Tulusa Leyte Anaton ikaduha nga baga panabo di kay Martis. Oy, shoutout kita kan Reverend Father Albert Opiniano ba? Iba ka na yan na-research ka na Oo, ngan siyempre natural ang sugot naton i-share anira LGU Tulusa. Siyempre ang pagpapangunahan ng mayor nira nga minahal Honorable Erwin Cinco Ocaña. Oy, big shout out di Tulusa ngan gihapon anira mga bar examination passer kan attorney Bryce Linden Escarlan at Bincula, attorney Niña Rosana Sabala Herrera, attorney Joy Alvin Avila Lagado, attorney Susan Ibanez Pitelia, attorney Flora May Abrera Suyong. Oy, big shout out ayo mga abogado yan na dididapit Tulusa Leyte ngana. Oo, nakikita naton gihapon dihin mga nag-i-immersion or ira talaga mga training na didiha Tulusa. Oy, sangkay magsakay kita kadina gud adi nagihatagayem ayawat lang magkati. Oo, pag pinanumat gihapon siring aton lainin adi na bahin pwede ka pumalo. Pwede? Oo, man amo itong ganado. Nahukad dayon. Sangkay Tonyo TV. Ngan sangkay Tonyo. Ang mga sangkay, ang mga engkanto, nga di sugadat. Adi man ito sticker. Duduhay ito duhay tigpalong. Para ganado dayon. Sangkay Tonyo. Duha dayon man. Iton, page. Tapos ano sa gihapon nga sangkay Tonyo la. Anwaray TV. Kualat TV para ganado ba sangkay Tonyo la man itong gido ikalima kaya nga followers. Ano ngaran? Patrick tigang yan magsangkay na kita Patrick iagyap sige na lagyap magsangkay kita man bidan iagyap motor tagi na laya Patrick nginat ngaran gyap timo ikaw yung ngaran Tuduhi pagkuhan pagpalo. Bayan magbaralyoy. Ang imo tadi. Palo upaya ba yan? Oo. Magsarang kay kita sangkay Tonyo TV duduhay ito nito sa Waray TV. Okay, naka-cable. Naka-internet. Oy, big shout out kita. Iton fire di tanawan. Tanawan. Ano ba itong takita katanawan good man. Tagatanawan iton Bureau of Fire na singad to nakita kan Ma'am Lisel He is senior fire officer 3. Mamay kala fire officer 3 na Ma'am Lisel asawa to niya ni Honorable Alan mga taga-buntoy. Ano ko ngon? Taga-buntoy kan Ramos.
Ngan, itong ira PNP, marang ka, tira di Chief of Police, amo hi Police Captain, oo, Jose Costiniano Jr. Nare-research na kita yan, kay makarao dito ng bungto, nga kita nasingad to, tapos oray nato na ibabaroan, bisan na malakon ninot mga nagmamangulo. Salit lesson learned na ito. Ikita ka, sharing ko pa man hayo, we are on the stage of decomposition. Baga nagtitikang pala ba kita, siyempre we cannot to be parehas kan Joseph or Seth TV, ha? Bilabagit nga bilabagit nga mag-asawa. No, ayun na kita raga na duliwa. Mupay ko tira nga mag-asawa, kaya no, itiya cameraman itong dida. Ikuan, itiya cameraman, iya asawa. Tapos itiya luwat itong editor. Amo may itong nira editor or ano? Or hirala. Damo na't sponsor nira. Dila rumamay. Pero diri kita itong baga mag-ambisyon nga baga magkakada kita ng milyon. Kay bisan nga ni ka mo, di ka mo na yan, nanumboy. Bisan nga ni ka mo, taga-buntay. Oo, mga amyaw, pastilan. Mga kagrani, pastilan. Oo, hindi nga ni kami nagpakapalo kasi patpaka 1 million. Ah, pastilan. Buligat niyo, ha? Para ganado. Pubuligat ko gitat kalugaringan. Oh, ha? Oy, sa bangko. Ito yung ngayon dito, bagahin Apostolic Center. Pero kanan na kuang ko nito, proyekto ko nito na kanan didi may ano pa yun? Tulosa. Oo. Pangaga. I hope I make your day. Oo. Sugad nga nito. May dangan ni Mara. Sugad nga nito niyo. May dangan ni Maraot nga nasiplat sa iyo. Kaya siyempre, ito ba ito? Napaka-vlogger. May dangan ni Maraot siplat sa iyo. Unahin na ladayon. Susumati. I hope I make your day. Bisan lahat pagtaharit, good morning, mapingaga, pastilan din, nagbabagot-buot. Oo, okay, that's the most powerful, itong pagsisharing ng mapingaga. Hindi lang rumamay. So nga di kita yan na dito niya mga tahong adag ko. Hello! Ay! Oh, marar ka mo na ako, nanunumdum ko na pagkadihan una. Oh, mga chabi tira. Di ka nga ngalimot. Ini yan kay amaro ka naginuran oran. Damo ta aton gusto kadtuan nga mga bungto. Oo, pastilan. Kaya na-enjoy na kita. Amo, asari ko pa ni we're in the stage of decomposition. Baga step by step la. Di pa pagbaba. Ada ka naliwat. Masingal ito. Masiring ka naliwat ito. Okay, ano ka? Iparita na laera. O, adi na kita dili dapit. Ha? Oo, malimpyo din yung... Oo, malimpyo din yung kuwan. Dili dapit. Tiramit siya para di dada. O, ito dito tiramit siya. So yan, nakaitabo. Adi kita dili maugwad. Adi kita dili masulod. Man, amo din di ba? Ikadota na yan. Yan nga pagkanhi. Oo, baga paglilibuton tanay ni kay haligot man lang aton niya naging kon wala taman good na baga interview mapingaga man ha mapingaga wala ka dapat ka kandidato oy sa libang ko ano madalagan ka niya oo may do ko eksisiring nga iyo ha sana wala music din ni oo madalagan kita kakapitan para damo atot para damo atot mga alas. Madalagan kita kakapitan. Diri buntay. Nasa naman kanina nanay. Lurong-lurong kagud man. Anak tawad kanina pag saring ni nanay landa. Lurong-lurong ka na gud man. May katuko no. Ikaw ba naman ha? Sasarit ka. Gino wala ta battery. Hoy, tunyo. May ta battery. Ano ha? May tutagto darang nga battery ba ya? Awadi o. Yung sulod ka to. Kasi maninay, nasi ka naninay. Nakatinunan. Nan, sana ti eleksyon yan ako noong November.
Manak madalagan ako ka kapitan. Tawadog niya. Pagsiring ina sindani na hinut mabuto sa im. Di kay. Kasi kaya di naman nakani tanawan madalagan ka habuntay madalagan ka kuan ka kapitan atok madalagan ibang bungto para ano. Daw mga ngalas. Siyempre manyungulikta kita ito tago ng 10,000. Okay. Oy, mo pingaga. Oh. Pinaka, boss. Oh, alagat boss. Sangkay la, sangkay. Sangkay to nyo. Oh, sangkay kita. Oh, adi. Yung ading kon, ading panalipdanan. Ayawat la, baka makadugang-dugang ka mo itong Followers. Followers. Sticker. Oo. Panalipdanan. Bay. Oh, ikang ngalimuta. Sangkay to nyo. Oh, narinig kita mga konto, dilani kita. Okay. Oh, nakon. Nakon kang panalipdanan. Panipdon, balik ka subong. Okay, kuan. Balik kita mga kuwan. Oo. Layo na lang kita ha. Yan ang mga paligid ni Maulus. Papalo na lo ha. Oo ha. Oo, palo. Oo, igta-target ta maka 100,000 kita yung nga tuig. Jawat la. Kada ko timbot. Oh, mamay gala iton. Amo to si Siring, madalaga kita tapos tagbubuhaton. Ato kita habang to ma-file. Taki mas iton ma-transfer pa man. Ano oy, kunin na ayot baga magpapalaba, tagpera din itlaba. Ha? Ha? 130. Uy, barato din he. Pagka di ka mo tulusa, bil nga lahin ngaran. Cherry. Cherry. Salit ka nga na, magsangkay na kita. Ba, hindi gusto pumalo. Para kita ni mo. Nakapalo na ako. Oh, nakapalo ka na. Oh, adin panalipdanan. O, tigkita ka akon. Oo, Ay, okay. Kamu ni Atod. Ay, ato, ay itong pagpadaraha ako na. Ay, ala padaraha. Uy, kanbuhong gihap. Ato na. Hibuhong. Gido, no. Nahulog pagod. Oh, hibuhong ba, hibuhong. O, ipalo, hibuhong mo pa ito nga na ako ang drone. O, isa salamat. Pagida, o, ginawa ko. O, makaka 100,000 kita. Oo. Ang tingaga, mana. Oh, you're beautiful. Wow, thank you. Oh, may naka Facebook. Oh. May na po. Ala, pagpalo. Oh, yes po. Oh, Sangkay Tonyo TV, ha? Ah, okay po. Ang video, ginawa ko te. Nakapalo na ako. Oh, nakapalo ka na. Oo, Ang taga-Tanawan. Yes po. Oh, yes. Ako nakakakita. Yes, thank you so much. Good night. God bless. Ay, God bless. Oy, pagkadi ka mo ha. Kung karig niyo baga pumalithin mga panregalo. Oo, maadi na, Christmas party. Ma-Valentine's Day na. Gino, mahagkot lagi pa Valentine's Day. Opo. Oh, thank you. Oo. Oh, agawan ta tadi tiya cellphone. Oo. Hoy, party needs ha. Oo, anong ngaran niya tindahan? Mo pingaga, masulod ako. Oo, oy, di diha tulusa. Kung hinayot magbe-birthday mga kabataan, bisan mga kalagsan, pwede ka maghihapon magpa-Christmas party. Di tira mga kuan, mga paninda ha. Kumpleto nila didi. Caligo Scraps po. Ano ngaran? Caligo Scraps. Caligo Scrap. Dilain David ha, didi may kuan. Terminal. New terminal itong tulusa. Gido ko say didi. Damo ton niya mga pwede ni Igpan. Kuan. Igpan regalo nga na the same time mapalo gyud pininimana. Siyempre po. Oh ha, Kaligos. Ano to? Caligo Scraps. Caligo Scrap. So, adilan didi ha. Sangkay Tonyo, ani Sangkay Tonyo TV. Okay. Oh, ang mga sangkay, mga engkanto, adi sugadaat. Charot. Thank you mana for the follow. Uda pa susugar nato at marketing. Tama na. Madulakan kita. Pero di rin dito buntay kayo, mabutos na sa inanay. O yan, din itong terminal ha. Oo. Pataliwan, itong tingog party. Ay, mapingaga, mano. Oo. Pataliwan, itong tingog party list ha. Oo. Maarugip kita ito yung supportahera. Pagka 100,000 naton, paluyo-luyo. Di kaya 200,000. Papalit dahil kita in max. Oo, yung big bike. Masing ito dahil nyo. Ito nyo. Pa nga mga kalingkod. Kurap na. Uy, ayong surup-surup kita.
Bray nalagyan po mga music la, pero sige la, ito na lang, dinala ni kita yan na makuhan. I-go off tala na itong kuhan. Itong monetization. May panyaga. Ani kita yan na tulusa, kay Tabo. Taga din ka mo. Tanawan. Ay, taga Tanawan. Yeah. Taga Tanawan kaya pa ako. Ay, sa Panawan. Kada buntay, di ka nakilala. San Ramos. Di ka nakilala ako na nung taon. Di rin nakapalo ano. Palo ikaw. Oh, yan nga ran. Lorna. Manalor na. Oo. Di ka nga na magsangkay na kita. Oo, Taga-Tanawang kapagod, di ka nakilala ka sangkay tonyo. Ay, Oo ha. Bate, oh. Oo, nabatila. Sige, kada na panalipdanan. Ayawat lang makadugang-dugang ita atong lilimang nga followers. Sangkay. Sangkay tonyo, ang mga sangkay maingkanto, andi so kadaat. Pero, oh, yeah, di. Ha? Oh, good morning. Tag 270 ha. Tag 260. Pag ubagotan po na sir, kay kada kulog na harvest kami sir. Aw iyo lainin Dili po kalugaringon. na kumpra. Nagsusudoy kami pa bahay sir, namimiling kami piso, napapakaboy sinyo. Oh, mga kanang senior citizen tiyo grupo. Dili po, nakumpra lang kami sir. Kahit tulong nga pa kami kukuanan. San Vicente o pong Brida. Ang Brida, wala naman mamunay sir. Ah. Kada Oh, iyo kulog na personal na niyo. Nakumpra lang kami sir. Nakumpra la ka mo. Mag-asawa ka mo? Opo. Mayana. Ano tiyo sikreto? Wow, sano? Ade 76 na buyag, ako 70 na sir. Kaloy sa Diyos, sorry pa mag-unol, kay praktisado man. Ano tiyo sikreto? Labing Nakaulan lang. utan. Dere nagkikinaw ng karne, kay wala man yung paralet ha. Pero tiyo anak. Mga minyo na sir, Ah. upat, tulo na la, usa lang babae. Ah. Kinuha na ni Lord. Ay naman niya rayan na. At doon naman nila, usa nakasawang taga Jinsan. Pero si Mapo. Ang kuhan la, unong. Ayun mo tiyo mga kalungon ka mo lang Kanila, adwa. sir. Opo. Kaya may danang ato, apo, ginpakato na anak na po to. Ay nga ron niyo mo. Lita, Tikson, nahuram lang kita yung apelido. Oh, mano? Rode. Mano Rode, mabilis kita. Oh, God bless. Okay. Wow. Para sana all makakuha kita ng sugadinin nga edad. Ha? Taga-Tanawan. Manawag ka? Oo. Ikada tiyo portahan. Ano po yan? Adin panalipdanan. May bayad doon doon? Waray. Oh. Para mga panulay diri magkasulod. Pipil papapilit Oo. niya. Oh, ano tem boy doy. Mulay ni taga-Tanawang gihap. Neighbor ka mo. Oo. Nasi ko. San Ramos. Ramos. Diri kayo mag-amyaw. Oh, tanawan. Oo, tahala. Maglilibot-libot ako ha. Salamat sa niyo po ang paghatagin ano pa iton. Guti nga sa himang rawon pastilan. Sana makasawa pa otro charot. Wow, sana all. Oo. Uy, didi. Kamote. Tagpera pang pundok. 50, 100. Oo. Oh, yadi. Oh, naglilibot-libot la ako. Naglilibot la ako. Nagbibidyo. Oh, dire, dabor balabag la. Oh, yadi mga suoy. Oo, gino kumbi sige la tong music, okay la iton. Oo. Dilani kita makot mo ni, okay la iton. Oh, yadi didi. Ano ngayon kita? Ngadilani kita didi. Matisugad kita. Oo. Banyera didi may damidyas. Natutuyo ka man itong mga medyas kayo. Ay! Ade! Ako kan panalipdanan. Ani ka na pipermi? Oh, bis naman tilyin ko mo. Oo. Panalipdanan. Gusto nga kita ha? Oo. Yeah, sticker ni. Thank you ha, thank you. Gino ko itong big bike ko. Hindi ko sa ini. 400cc. Amo ito natin kanina nabatian. Oo. Wala di mga ukay-ukay ha. Inigod man ano, irinigin pre-prenomot, mabulig kita. Kay bagulay nila din yung baga nagtatabo-tabo di diya Tulusa. Oo. Sunod daw din
Pusta sunod, magbubugiyotin din eh. Oh, dit may Jesus, punuin din ni sunod. Di ba? Ay mga kabularan. Ay mga isda. Sabot-sabot la. 200 plus, 200 la din. Sabot-sabot la iton. Kani nate, kanin sura. Nanay sura. Para sa matinula. Kani daw, Ito, kita daw. karasa sila, kamahaw yan ako. Ang mga bulat. Bulat na lang ko niya. Kaya na good man ano. It is the ano sa mga isakay kita ha. Sa kita man mga isda mga. Di. Oy, at chorizo Cebu. Oo, ato na inahakuan dito tahatan awan ano. Marasa inin. Nakatilaw na kiton. Labi na kun hatag marasa. Ano? Oh. Nakatilaw na kita iton. Ore manira yung tahong. Oo. Anira tahong na di kay baga matignos, dagko. Tagpera pan kuan hinin, antinin nga sisi. 150. 150. 150. Pwede kita pumalit ada kana. Ini ano niat? Ha? Bahong. Oh, tag 150. Marasa dito niya. Naman din niya. Pakaligad ka mo. Ala, ayun. O, pwede ka panabot tulusa. Mga music. Sige la, okay la iton. Mga music la iton. Dito natin kuhan. Mga background la iton. Sana kadirigad kita ikuhan. Nga aton itong music. Kuhan la iton. Mga music la iton dito. Sana YouTube baka bati. Mga kuhan la iton hiya. Mga tikang radyo. Di rin natin itong background. Inagila kita. Mantiin mo pa yun. O, comforter mo pa yun. Tato plaza nga na ako yun. Tagper sa ka din eh. O, sticker. O, gido na ako ka ni sticker. Igin kakain nim. Pwede ka. Pwede ka. Mo pa yun nga panalipdanan. Mo pa yun nga kadapurtahan. Para mga panulay. Para mga panulay. Di rin magkasulod. Salamat. O, thank you ha. May magsangkay kita ha. Paya ha. Tagper sa ka dinin. Pila daw din iwi. Depende na. Sa dinin. Para plaza untan at nga bakit itaw. Talong nagaharagkot sa din ito pero 380, 350. Oh, 380 gidok. 350 tiyalas. Oh, 350. Oh. Mga comforter ano. Tinin. Padi. 350, 300. Oh. Bay may doon yung mga comforter dire yung panimalay. O para di na plaza ba ano man talo na sangkay ba pastilan. Wala ka di skinny jeans. My good name. Pwede kaya. Pero kahit man nga itnan yung uso yan ang masulot mga gluwag. O mga buyong. Mga buyongon ba? Oo, aling karni dito dapit ha. Sunod din pustahay kita. Magmamaribungin din niya tulusa. Diri pa magudin niya good sad good. Pusta kita sus magmamaribungin din ni. Damo tot makaning mga paragtabo gihapon. Damo gihapon tot mapakaning mga kuan. Mga investor mananabo tatabo. Ano? O tala ano man amulan natin paganahin mo yun ng himang raon didiha tulusa tabuan no o unta baga nakahatag kita yun mo pang informasyon o bisalat suga dito ato ni baga pag binurbalabag inin ading anya da pamatik o bayan din himay da din baga magmamaribong gihapon ini kaya posible inin titinin mga perya-perya. Actually, usay ito nga nakakabulig it perya-perya pares di tanawang ba. It perya-perya dito ka risig nga baga akuan. Pagpadamo to tao.
Oo, ma-opening nga baga may danira na din hiya baga magsusugad ano kay pagparibong iton. Oo, iti baga nangangalas kay no nasinga higo diri ton higo. Na ano ka nga. Kun iton baga kaliawan la iton kay hadto pa iton. Hadto pa kupong-kupong pa. It di rin na-acceptar iton mga uanon. Kaya ano, ginpamaraot basta nga ni pakaupay ang butano ano. Anyway, makita makalisa naman. Tala, sugarong talanay. Again, this being your friend from another stars. Tikang dididapit. Amay tulusa ano, new terminal, anira Tabuan. Kada Martes. Ako isang kay Tonyo. Padayon nga mayukbo. Good night, sweet dreams. Mama, chop chop. Oh, didi kita tulusan nagburbalabag, ha? Okay. Thank you so much sa iyo. Okay.